Ako ang personal nga tudlo, kundi tudlo kini gikan sa simbahan o sa Biblia. Kung ano na kita yung mga makatunan, unya murag maigong ato ang gibuhan, ato ang ng pamalandungan ha. Kaya kana, alam ba na sa ato ang kaayuhan. Kaya unsa may gisulti ni San Juan, naa sa Juan 8:32, ang kamatuoran mao'y maghatag nato og kagawasan. Mo na nga importante kaayo nga kita magtuon sa atoang doktrina sa simbahan Katoliko. Unsa man ka importante nga kanang ato ang pagtuo dugangan nato og letter N. Mahimo na siya ang pagtuo dugangan nato og letter N. Pagtuon. Mo na pinaka-importante. Kaya nga naman musugot ta og sa dili daghan kaayong Katoliko nga wala kay balo sa ato ang pagtulunan.